walking by our side. In His love we hide all the day through. When you get discouraged, just remember what to do. Reach out to Jesus. He's reaching out to you. Is the life you're living filled with sorrow and despair? Does the future press you with its worry and its care? Are you tired and friendless? Have you almost lost your way? Jesus will help you. Just come to Him today. He is always there, hearing every prayer, faithful and true. Walking by our side, in His love we hide all the day through. When you get discouraged, just remember what to do. Reach out to Jesus. Reach out to Jesus. Reach out to Jesus. He's reaching out to you. Praise Him. I will praise Him. Praise the Lamb for sinners slain. Give Him glory, all ye people. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan karos ang hasang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundo ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabanglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, tahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong higala nawata karon, kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ikaw o Dios ug takos gayod nga pagahimayaon imong ngalan tungod kay ikaw nagapadayon sa imong mahigugmaong kalulo. May buntag Toledo, may buntag Pilipinas ug may buntag tibuok kalibutan. May buntag mga kapaglaom ataw nausab pasalamatan ang Dios nga lain na usab nga matahom nga kabuntagon nga iyang gihatag kanato, iyang gilugway sa atong mga kinabuhi. O ato usab siyang pasalamatan nga makahimo kita karon sa pag-una sa mga butang nga diin magadala kanato ngadto sa iyahang mahal nga atubangan nga mao ang pag patalinghog
sa iyang mga pulong, mga mensahe alang sa matag usa kanato. O dinhi kabuntagon atong panimbayahon ang atong mga kapaglaom o mga kaigsuonan nga naa silang tagsa ka nahimutangan. Ako din gigreet ang akong pinalanggang asawa nga naa karon sa ilihan, may buntag kanimo sil ban sa atong mga anak diha si Jocelyn og si Kimi, og ingon man atong apo diha si Basti, may buntag kaninyo, og ingon man usab diha sa silingan nga sitio diha sa Sitio Hardin, may buntag sa mga kasilinganan diha mga kapaglaom, si Dudong Dikoy, mga Ridico family niya, mga Kamumot, Kaburnay, mga Nabaha, mga Binyusa, mga Ibin, mga Barbusa, mga Biliana, mga Ulan-Ulan, mga Karkasuna, o kana mga apelyido diha, mga pamilya diha nga nagpundok sa mao nga dapit sa barangay o Sitio Hardin, barangay na sa Carmen o nabahin sa ilihan. May buntag kanyong tanan mga kapaglaom. O ingon man usab diha sa unahan og jutay ang akong igagaw diha kapaglaom Pidring, uban sa imong mga anak may buntag diha mga apo, o sa akong igsoon diha si kapaglaom Esther, uban siyang pinalagang bana si kapaglaom Siling, uban usab sa inyong mga anak diha sa palibot si Amy, si Iris, uban sa inyong mga apo diha si Panpan o si Dorothy. Sorry na orang nalimot ko sa mga yung mga bata. Og diha usab di ay sa Sitio Suroy-Suroy, sa barangay gyapon Iska Numampaw. Ako dihang manghod si kapaglaom Saning og si Alan, may buntag kanyo dadong. Hinaot nga naamo sa Kalinaw. O naamo sa kahusay sa inyong panimalay, uban sa inyong mga apo o mga anak nga naa sa iyong kiliran. Diha usab sa Proper Kanumampaw si Inday Irene, ang ato kanhing kapitana diha, uban sa iyang mga kaliwatan, ang mga pamilya o sa atong mga pangulo diha sa mga atong barangay kanhi, og sa ato usab nga bag-o nga pangulo diha kapitana. May buntag kanyong tanan, barangay Kanlumampaw, og ingon man usab diha sa Sitio Anislag, pipila diha ka mga sakop sa atong Bransabat School, mga Fernandez, mga Villabir, may buntag kanyong tanan. Og sa ato dihang mga estudyante sa atong pagtuon sa balang kasulatan, si Nang Punsa og si Noy Gundoy og si Sister Luz, may buntag kinyong tanan. Og ingon man usab si Mirna, og sa tanan na lang diha ang mga taga-anis lang, may buntag kantong tanan. Diha usab sa Carmen ang akong iyaan diha si kapaglaom Lilia Kaburnay, uban siyang bana si Ricardo, uban sa inyong mga anak diha, mga apo sa inyong kiliran, og si Lolit usab, og si Abil, uban sa iyang mga anak diha, may buntag kanyong tanan. Diha usab sa Lupo ang ato dihang mga akong mga pagumangkon, mga Rosalita, anak ni Anhing Sayas, may buntag kanyong tanan, mga pagumangkon diha. Hinaot nga nining panahon na mamalandong tas Ginoo, magmadasigon ta sa atong pamangalagad sa Ginoo, kay mao ni ang atong dako nga katungdanan sa itong kinabuhi, ang pag-ila sa Dios o sa pag-alaga diha kaniya. O ingon man sabi ay sa akong iglesia din ako nahisakop sa iglesia sa Sangi, may buntag kayong tanan mga kaigsuonan, pagakulangon ko sa panahon alang sa pag-mention sa atong tanang mga pamilya. O sa ngalan na lang sa iglesia sa Sangi, ako, ikaw, amo kamong, o ako kamo gi pangumusta. O ingon man usab di ay ako ding uyuan diha sa ilihan,
si Kapaglaom Noy Solomon, Rosalita, may buntag kanimo diha Noy, naot nga naa ka sa gihapon sa imong mapinadayon nun nga pagkadasig sa pagpatalinghog sa mga mensahe atong madunggan sa Hope Channel o sa Hope sa AWR Toledo. O ako di usab gigreet o may buntag nining takna ang tibuok sakop sa Western Cebu South nga gikan gyud sa dito sa Tumoy no sa Aluginsan, gipanguluhan Brother Edgar Joshua o ingon man sa Tutay gipanguluhan ni Elder Efren Ninyal, maingon man usab sa proper nga pinamungahan ang mga Undalok family, may buntag kanyong tanan, mga kaigsunan diha sa Pandakan, gipanguluhan ni Engineer o Kapaglaom Joe Igay, may buntag kanyong tanan o diha sa Banban si Kapaglaom Karing Carbilido, may buntag diha nimo Brad uban sa imong mga panon diha, imong mga sakop sa Panimalay. O diha usab sa Muhon, gipanguluhan ni Brother Baterna o sa Musaka tag Yutay dito sa Sagay, gidumala ni Elder Ronnie Mendez o ban sa iyang mga anak diha, Inday Kring-Kring, iyang apo, may buntag kaninyong tanan diha o diha usab sa Anupog, may buntag kaninyong tanan mga kaigsunan o diha sa Babaw og Yutay sa Didapita sa wa ko sa akong dila no o diha usab sa Barangay Lutupan, Das Lutupan, gidumala ni Brother Carding Carbilido o Glosad o Gamay sa Cantabaco, gidumala ni Brother Roy Barulo ni Brother Pritos, mga tigulang sa iglesia diha o ingon man usab sa Barangay na to General Climaco sa Kasoy, gidumala ang atong iglesia diha ni Elder Kurt Caparida, may buntag kanyong tanan o sa tanang taga Kasoy may buntag kanyong tanan. O dito sab di ay sa Captain Claudio, diha ang mga Nadila family, Brother Naning, may buntag kanyong tanan o mga Paran, mga Rosalita. Ako di ay dihang pinalangga nga igagaw si Kagawad Mikias Rosalita, may buntag kanyong tanan uban sa imong mga anak diha Kapaglaom Mikias, may buntag o ingon man usab sa tanang mga Kapaglaom nga sakop sa ato iglesia diha. O ingon man usab di ay sa Luray, ang atong apuhan nga iglesia sa Katunga dinhi sa atong distrito no. May buntag kayong tanan mga kaigsunan, gidumala kini nga iglesia ni Kapaglaong Rodriguez o ni Elder Roylan, may buntag kanatong tanan taga Luray. O ingon ang sab sa Western Cebu North, gikan gayod sa Buanoy hangtod sa lower part sa Tabuylan. O mga kaiglesia diha gikan sa Buanoy, gidumala ni Elder Sir Ilay Carmelotis uban sa imong mga ginsakupan diha, mga kaigsuonan, may buntag kanyong tanan. O diha sa Liki, mga Pacquiao family, sa Bangbang atong bata nga iglesia, bag-ong naglihok ingon nga usa ka kongregasyon, may buntag kanyong tanan no diha mga Fernandez family. O ingon man usab di ay sa Asturias, sa San Roque, diha sa Langob, o dito usab sa proper Tuburan, o diha tulo ka iglesia diha no sa proper Tuburan sa lungsod sa
kan Dumugdog, o sa New Jordan, may buntag kanyang tanan. O dito lahos sa Tabuilan, may buntag kanitong tanan mga kaigsunan. May buntag usab sa ato diha nga bag-o nga district pastor nga giinstalar diha sa mao nga iglesia. O ingon man usab di ay ang Isla sa Negros atong gipanimbaya, may buntag sa tanang taga Negros. Naot nga naamos may panglawas, naamos sa kadasig sa inyong pagpatalinghog sa atong programa sa WR Toledo. O nining taknari ay ako usab ay greet ang atong tagdumala diri karon si Kapaglaom Lawrence, may buntag kanimo dong. Naot nga naa ka sa imuha karon nga kadasig sa imong pagpangalaga dinhi sa atong istasyon AWR Toledo. O mga kapaglaom, atong patalinghugan ang yawing teksto nato karon ini kabuntagon. Makita kini sa Salmo 119 bersikulo 73. Nagingon dinhi, ang imo mga kamot nagbuhat kanako og nag-umol kanako. Ihatag kanako ang salabutan aron ako makakaton sa imong mga sugo. Gihangyo ko kamo mga kapaglaom sa pag apil sa atong pag-ampo karon alang niini atong programa. Magampo ta. Maluluyon og bala mo nga Dios, among daig ang imong ngalan. Ipasalamatan ikaw Dios nga sa makausapa imong gihatag kanamo ang lugway nga kinabuhi. Og nining kabuntagon samtang kami patalinghog sa imong mga pulong, tuguti Ginoo ang imong balaang espiritu magauban kanamo aron nga pasanto, pahinumdom niini sa among pagkinabuhi niini nga kalibutan. O ang imong balang espiritu magalihok sa among taliwala aron nga dili makawang Ginoo ang among pag-ila diha kanimo ingon nga among buhi nga Dios. Salamat Ginoo sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo kay kini among gipangayo pinagilamang sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Pabilintas makadiyot mga kapaglaom samta atong paminawan pag-una ang atong mensahe sa awit. Ang kasing-kasing ko magmalipay bisan mo abot ang kagulanan. Ang akong panaw gayud padayunon ngadto sa puloy-an nga langit nun.
Alikta mga kapaglaom, makato ang matahong mga mensahe sa awit hangtod unya. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo, maong atong ginapaabot ang atong bulahan nga paglaom nga maong pagbalik ni Ginoong Hesus. O ninintak na mga kapaglaom ato di ay recognition kung doon na may naga uban ka na to karon pinagi sa ilang Facebook. Ani adi ay si John Abiliana. Yung siya, good morning bro. Ako lang panimbaya ang bag-o natong higala sa pagtuo nga mao si Brother Boy Blanco. Oh, Brother Boy Blanco, wa ko ka kilaan ni ato lang ning himamaton. Diha sa Hinulawan nga nagpaminaw karong mga orasa. God bless. So, may buntag usab kanimo Brother John Blanco Abiliana uban sa atong bag-o nga hinigugma igsuon Brother Boy Blanco. Hinaut nga naamos may panglawas. O ano ba? Ni Asab, no? Si Sister Fee Bakalan, no? Good morning ang iyang mensahe. Good morning kapaglaom. John watching from Bohol. God bless. O may ubuntag usab kanimo diha kapaglaom Fee naas Bohol naot nga Dios magapadayon sa iyang pagpakamay kanimo. Si Sister o kapaglaom Carmelita o Mili Acabo, no? Naingon siya, good morning kapaglaom John watching from Bulado, Gihulngan City. God bless. Maayong buntag usab kanimo kapaglaom Mili naot nga ang Dios magapadayon ka natong tanan. O nintak na di ay ako di ay iapas panimbaya di ay mga kapaglaom. Wala mo kong masubo. Akong amigo diha sa iglesia sa Santa Lucia Church, SD Church, si kapaglaom Bob Ritoya. Ato dihang mabtikon nga pangulo di ay may buntag kanimo kapaglaom Bob. Sorry nga sahay dili na ko ma-mention ang imong iglesia ug imong pangalan. Hinaot nga naa mo sa kapiskay sa panglawas o kainit sa atong pagpangalagad sa atong buhing Dios sa dihang nakita o makita nato ang atong kapanahonan nga nagkaduol na kita sa pagbalik gyud sa Ginoo. Ang mailhanan ato nang makita. Hinaot nga anamos kalinaw. Padayon ta mga kapaglaom, ang ato di ay nga teksto ato sublio no sa Salmo 119 bersikulo 73 nagyon dinhi ang imong mga kamot nagbuhat kanako o nag-umol kanako ihatag kanako ang salabutan aron ako makakaton sa imong mga sugo. Kanindot nga pulong mga kapaglaom. Ang tao usa ka butang nga bililhon kaayo nga naa napahat kaniya mao ang pag-ila nga adunay naglalang kaniya na ang Dios. Ang Dios may atong magbubuhat. Mahinungdanon nga kita nga binuhat sa Dios muila kaniya nga mao ang atong magbubuhat. Atong mensahe karon mga kapaglaom ato gyapon gikuha sa atong morning devotional niini nga tuiga no. Giuluhan kini og sa langit no mga dapit tahong kining libroha mga kapaglaom hinaot nga makabaton tan ini o ato ning matipigan kay nindot kay mga mensahe niini. So dinhi si Mrs. White pahat kanato sa matahong kayo nga mga pagpakita sa langit ng grasya ang mga mensahe nga iyang gikapaambit sa iglesia o bisan sa tanang mga tao nga muila nga ang Dios mao ang atong magbubuhat. Ang unang linya gayod nag-ingon dinhi ang tao binuhat sa Dios. Period. So mga kapaglaom, wala na ilaing butang mahinungdanon sa katao. Bililhon alang sa katao. Kanang pag-ila nato nga kita binuhat sa Dios. Kay sa diha nga atong ilhon o makasabot kita o mutuo kita, mudawat kita nga kita mga binuhat sa Dios nan mahibalo kita nga ang atong pagtungha ning kalibutan na dili usa ka sulagma o usa kini ka pinasahi o espesyal gyud nga pagkaplano nga kita ni aning kalibutan na tungod kay
ang Dios mao'y naglalang kanato. Tahong kay no, ang tao binuhat sa Dios. Ang mga bahin nga gigamit sa tanang nagkalain-laing mga lihok sa lawas iyang gibuhat. So tibuok nato gyud no, tanang membros tong lawas ang Dios mao ani. Siya ay nagdisenyo niini, no? So matahong pagkabuhat ang gihimo sa Dios alang nato, no? Padayon ta. Gihatagan kita sa Ginoo sa pagkaon o mainom aron masangkapan ang mga panginahanglan sa lawas. So ato makita mga kapaglaom kung ang Dios kutob pa lang sa paglalang nato lang, wala magsangkap nato, nan makaingon ta nga nakulangan ang plano sa pagsustinto sa iyang linalang. Apan natong nakita nga kining tanan mga kapaglaom giandam sa Ginoo. Padayon ta, iyang gihatagan ang yuta sa nagkalain mga butang nga gipahaom sa pagpatubo sa pagkaon alang sa iyang mga anak. Siya mao ang naghatag sa kahayag sa adlaw o sa mga ulan, sa unang ulan o sa ulahing ulan. Siya nagbuhat sa mga panganod o nagpadala sa yamog. Ang tanan mao iyang mga gasa. So katahom niya na mga kapaglaom, no? Doon na biyay tao nga ako gikahinagbo batanon pa ko. O ako'y 20 years niya to. Katuig, no? Kining tawhan na, usan ni siya matawag na to ba nga diwatahan. Kay kung magtanom siya o mga tanom, inigmagang yun, ipamuso sa iyang tanom, dayon sa pagsanggi, iyag yung hikayan, isuroy-suroy nito sa iyang maisan nga tambok ayo. O niya, dayon nangutanas kung kay susitador ka ita, o sa may imuha, tumong ni ana, noy, di lang ako i-mention ng ngalan kay maikog ta. Iyon siya nga, yung siya akong gipasalamatan ang mga dagutan. Dautan ko no ba? Mga dagutan. Kay wa niya dauta atong tanom. Muna ako siyang gipahatan ako kay sa akong pagkabatan-on nakahibaw na magitano nga itudluan tas tong ginikanan nga naay Dios nga nagpanalangin. Ako siyang gilargo sa mubo lang nga pagpasabot nga kinsa man day atong pasalamatan di ba day ang Ginoo. Siya may naghatag sa silang sa adlaw, naghatag sa ulan, siya ay responsable sa pagpatubo sa atong tanom, naghatag na to kusog. So ang Dios may atong hatagan o pagpasalamat kay siya man ana mo ay naghatag niya ng mga panalangina. So mga kapaglaom, ang tanan di ay mga buta nga gikinahanglan sa pagpatubo sa mga tanom iyas Ginoo. Iyon diri, siya nagbuhat sa mga panganod o nagpadala sa yamog, ang tanan mao iyang mga gasa. Apan kining tanang mga panalangin dili makapahiuli kanato sa iyang moral nga dagway gawas kon mo abag kita kaniya. So bisan ato nang gidawat ang mga kapaglaom nga hinatag na sa Ginoo, pero gawas kon kita muhimos tong bahin na ingon nga moabag tas Ginoo. Ingon diri apan kining tanang mga panalangin dili makapahiuli kanato sa iyang moral nga dagway gawas kun moabag kita kaniya sa pagpaningkamot sa pag-ila sa atong mga kaugalingon, sa pagsabot kun unsaon pagtagad kining talandugon nga tawhanong makina. Kini atong lawas tawhanong makina. So ang tao kinahanglan magkugi sa pag-atiman sa iyang kaugalingon uyon sa mga balaod sa kinayahan. So nini mga kapaglaom to makita nga ang tao di ay aduna tay bahin. Gihatag sa Ginoo nato ang salabutan aron nga pinagi ni atong maila kon kinsa man gyud ang responsable sa paghatag nining tanan. Iyon diri siya nga moabag sa Dios. So ato ning timan-an mga kapaglaom, no? Siya nga moabag sa Dios sa buhat sa pagbantay niini nga kahibulongang makina sa maayong kahimtang nga magtugyan sa iyang tanang gahom ngadto sa Dios
magtinguha sa makugihon sa pagtuman sa mga balaod sa kiniyahan, magbarog sa iyang hinatag sa Dios nga pagkatao. So kung dili nato ilhon sa mga kapaglaom, di sa ta magbuhat sa atong bahin, nan wala ta, mura bag kwintada, wala lang tag wa lang kasabot sa atong kinabuhi, no? Yung diri og na-record sa mga libro sa langit ingon nga usa ka tawo. So kita di mga kapaglaom, di nato kalimtan nga naa di tay usa ka mahinungdanon gid kaayo nga kapangakuha sa atong kinabuhi. Atoy padayon, gihatagan sa Dios ang tao og yuta nga tikaron, apan aron nga adunay maani, kinahanglan adunay panagkauyon nga lihok tali sa Dios nun og tawhanong mga ahensya. So ato di makita mga kapaglaom nga dili lang kay ang Dios ra niining tanan. Doon na tay bahin, no? Atong makita man ang hulagway sa pagtikad sa yuta. Wala man tay maani. Samtang ang Dios naghatag kanadtong kusog, nagpasilang sa adlaw, nagpasalop niini uban sa elemento niini nga makapalihok sa atong lawas. Kung wa tay pagkugi sa pagtanom, no? Pag-ugmad sa yuta, wa sa tay maani. So ato makita diha nga ang Dios nun og tawhanon manag-uban. Sumala sa title sa ato karong mensahe, naguluhan usa ka balaan, tawhanong panag-uban. So balaan gani capitalize dinhi nagrepresentar ni sa Dios o sa ato sad nga bahin. Balaan, tawhanong panag-uban. Sa ato pa Dios nun og tawhanong nga panag-uban, panagkumbuya. Ayun diri. Padayon ta. Ang daro og ubang mga gamit sa pagbuhat kinahanglan gamiton sa husto nga panahon. Practical kayo mga kaigsunan, mga kapaglaom. Ang binhi kinahanglan isabod sa husto nga panahon. Husto nga panahon timanan tana. Kinahanglan dili mapakyas ang tao sa pagbuhat sa iyang bahin. Mga kaigsunan, mapakyas gani kas timpos pag tanom, pagbuhat niya na nga bahin nimo agi kay maani. So naa di ta malipay ta nga dili lang kay muratag mga butang nga walay kapuslanan ning kinabuhi. Ihatagan ta sa Dios og mga kanang gitawag tag mga bahin nga buhatonon sa tong kinabuhi. Ngayon diri usbon ako, no? Yung diri, kinahanglan dili mapakyas ang tao sa pagbuhat sa iyang bahin. Kung siya danghag o mapasagaron, magsaksi bato kaniya ang iyang pagkadili matinumanon. Ingon bitaw ana mga kapaglaom, sa amo lang dapit kaniya. Todo na mga tao nga tapulan kayo sa ilahang pag-uma. So musugod lagdaro, dili kahuman. Nasay uban nga makatanaw man tuod pero dili maganutan sa sagbot. Ang resulta way maani og maani makaani magani labihan lagi yung gamaya. So unsa kuno? Kung siya danghag og mapasagaron, magsaksi bato kaniya ang iyang pagkadili matinumanon. Pait mga kapaglaom, no? Og ingon ni anhang atong kahimtang. Ang ani kinahanglan magkatukma sa kusog nga iyang gigasto. Di gina mapakyas sa kapaglaom. Ay tekstos Biblia nga limot ko, teksto ni sa kong iwan si Atyo Solomon nga iya gining itipigan nga prinsipyos Biblia. Nag-ingon diha nga ang magtanom og diriyot mag-ani og tagidyot, o bali ba na magtanom og tagidyot mag-ani og diriyot. Iyan ang teksto. Muna labihan gyud niyang kugihan na gyud, tanom siya dinaghan gyud. Ang iyang uma tikaron gyud na. Kung iyon si Solomon mapagarbuhon kayo ni anak niya nga kugihan kayo. So ingon niya na paglaom, padayon na to ingon diri. Unsa kuno? Ang ani kinahanglan magkatukma sa kusog nga iyang gigasto.
So ato ginatanaw nga unsa imong paningkamot sa pag tanom mao na ang imong gi-expect nga anihon unya. Padayon na inindot dinhi punto mga kapaglaom ato ning timan-an. Iyon dinhi mao man usab sa espirituhanong mga butang. Atong gisgutan ang pisikal o yutan o mga katungdanan ng mga kapaglaom bahin nato. Ni ata karon ining mahinungdanon kay mensahe. Iyon dinhi mao man usab sa espirituhanong mga butang. Kinahanglan adunay panag-uban usa ka balaang relasyon tali sa anak sa Dios og sa mga mahinusulon nga makasasala. So mga kapaglaom, ang mensahe nato dili gyud nato ibulag atong kaugalingon nga kita nagkinahanglan gyud sa Dios. No? Padayon ta, gihimo kita nga mga anak nga lalaki o mga babae sa Dios. Ang teksto sa Juan 1:12 nagyon diri, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo siyang alan, kanila nagahatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. So ingon ni anak katahom ang kamatuoran sa atong pagkatao mga kapaglaom. Kung kita nagdawat kag Hesus, kita giila sa Dios nga iyang mga anak. Klaro kayo man teksto, dili man ni nato ikasalikway. Ingon diri, apan sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila nagahatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Ug nagtawag kini kanato mga kapaglaom, mga kaigsunan, sa usa ka dako nga katungdanan sa itong kinabuhi nga mapaghatag o pasidungog sa atong langit nga Ama. Padayon ta, naghatag si Kristo og kaluoy o grasya sa madagayaon gayod ngadto sa tanang nagatuo kaniya. Iyang tumanon ang mga kasabutan labot sa kaluwasan. So mga kapaglaom, kung ang tao dili magani gyud maluwas, kung naa may tao mapakyas kaluwasan, dili na iya sa Dios nga kapakyasan, dili na kakulang sa Dios sa iyang kakugi, kundi ang ato na nga bahin na pakyas ta sa panahon sa kaluwasan. Padayon ta, apan kinahanglan mo mubuhat sa atong bahin sa pagdawat sa panalangin diha sa pagtuo. So mao na atong bahin, mubuhat kita sa atong bahin mga kapaglaom, pinagis pagtuo atong madawat atong kaluwasan. Padayon ta, ang Dios magbuhat og mga tao. Sa kuno, ang Dios magabuhat og ang tao magabuhat usab. Sa ato pa naay panagisulti diha ni Mrs. Wyatt nga giingon diha nga ang sikreto kuno sa kalampusan mao kuno ang panag-uban. Giingon diha man to nga the secret of success is the union. Nalimot ko malintanon to no, ato na niyang hinumduman. Pero giingon diha nga ang sikreto kuno sa kalampusan mao kuno ang panag-uban sa Dios nun nga atawhanon nga paningkamot dugangan sa Dios nun nga gahom. So ang tao dili makahimo nga magmalampuson kung wala ang Dios. Katapusan ni gyud ini ang pagsukol, ingon diri, ang pagsukol sa tentasyon kinahanglan magagikan sa tao. Ato nang timan-an mga kapaglaom. Ingon dinhi, ang pagsukol sa tentasyon kinahanglan nagagikan sa tao nga magkuha sa iyang gahom gikan sa Dios. Busa mahimo siya nga kauban ni Kristo. So mga kapaglaom, katahom sa atong mensahe karon. Naghulagway kini kung unsa ang maabot o mahimong kalampusan sa tao sa diha nga siya moabag sa Dios. Atong nakita sa atong mensahe nga ang Dios andam siya sa tanan nato nga gikinahanglan sama sa mga mag-uuma nga gisangkap sa Dios ang tanang panalangin, ang silang sa adlaw, ang ulan, ang yamog og niini ang mga mag-uuma nga makugihon makahimo sa pag buhat nga nato abunda gayod sa iyang kakugi tungod ining mga elemento. Mao man usab sa atong
Kristohanong kinabuhi. Espirituhanon natong kinabuhi. Mahimo lang tang malampuson, mahimo lang tang mga magmadaogon sa tong kinabuhi nga Kristohanon kung kita moabag sa Dios. Naot ang Dios usa kanato nining mao nga mensahe o magdala kini kanato ngadto sa kadaugan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Salamat sa Dios og atong ako magaingon nga ang pag-ampo mao'y gininhawa sa kalag. O sa nahibili natong mga gutlo, atong pasalamatan di ay ang atong kapanguluhan sa Central Visayan Conference, ang atong presidente, si Kapaglaong Pastor Charles Nogra, o ingon man usab ang atong communication director, si Kapaglaong Pastor Lilord Aranguis, o ingon man usab ang atong station manager o sa samang panahon siya usab ang atong district leader din sa Western Cebu South, si Kapaglaong Pastor Efren Ortiga, o ang ato usab nga production manager, si Kapaglaong Sir Dwayne Murphy Clavis, o sa tanan usab nga mga media missionaries nga nagmadasigon, nagmakugihon sa pagtampo sa buluhaton sa Dios dinhi sa AWR Toledo. O nining taknaa atong himo na atong closing prayer, magampo ta mga kapaglaom. Salamat Ginoo sa matahom ug bililhon nga mga mensahe nga nahulog sa among mga igdulong. Tuguti Ginoo ang imong balaang espiritu. Mga magapahinomdom kanamo sa tanang panahon sa among kinabuhi. Nga ang imong tagana, ang imong mga panalangin naa kanunay sa among kinabuhi. Aron nga ang imong mga katawhan makabaton og igo nga sangkap sa pisikal o espirituhanon nga mga bahin sa among kinabuhi. Tuguti nga ang mga kapaglawom usab. Kaming tanan nakapatalinghog nining mensahe, makakaplag kami Ginoo kusog o leksyon sa among kinabuhi nga kami adunay bahin nga buhaton sa pag-abag kanimo Ginoo, ingon nga mao ang maghahatag sa tanang mga butang. Salamat Ginoo sa imong pagdungog sa among mga pagampo o sa pagpasaylo sa among mga sala. Kay kini among gipangayo pinaagi lamang sa ngalan o gahom ni Jesus nga among manuluwas. Amen. O samtang kami magapadayon sa pagsibya sa bulahan nga paglaom nga si Ginoong Hesukristo mobalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Happens to a mother when she is given birth. Her heart is filled with joy